nga bisan sa pandemya, dili nakamamahimong fashionable. Ani ay grupo sa kababayan sa Basay, Samar nga naghimo og mga native artistic bags sa pagsugod sa ECQ. Ang mga bag in demand na karon. Atong sayran sa report ni Femery Dumabo. Paghablon gamit ang tikog ug banig, maoy nahimong panginabuhian sa pipila ka mga babay sagad kanila mga inahan sa Basay, Samar. Gikan sa pagporma, lakip na ang metikulosong disenyo sa mga handcrafted nga hablon. Sagad magtapok sila nga maghimo ug nahunong unta kini dihang gipatuman ang community quarantine sa ilang lugar. Sa tabang sa suki nilang mamalitay kaniadto nga si Elmera Judy 5. Sugod niya to Marso, mas nilambo pa ang gitawag og babaylan bags. Katunang na quarantine nanay source of income ang mga weavers kay all of a sudden ang mga exporters o ilang clients naputol man. So naputol so wagid sila income. Ang mga baga pinangita na sa gawas sa nasod apan nahunong tungod sa pandemya. Mas misikat karon locally. Sud lang sa duha ka buwan mihali na sila og dulaan sa 200 ka mga bag. Gani wa magtuo si Judy nga sa giatubang nga krisis daghan sa mga babae lukop nasod ang ni-patronize sa fashionable, locally made, handcrafted native bags. Iyang gilagway nga nakatabang kaayo kini sa panginabuhian sa kababayenan samtang nagstay at home uban silang pamilya. Every time mo vacation whether sa Europe or sa US, daghan gyud ang mangutana na akong bag kay nindot gyud kuno kaayo kay ako man gyud ang ginarampa, they are able to continue the craft. And then they're also earning the way they should have been earning kung wala tong quarantine. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femery Dumabok, Balitang Bisdak.